Majung adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel. I Lexi Vlog. Karon day adlaw guys. Nang harvest si Mama Julie sa jang gulay da arang ang puunga kadto. Agaban gibaligja na. Agaban dadan sa Alicia kay muli man meron. Uban dadan jud tanan ta siya. Dadan ko ni tanan ng Alicia. Hala ka jud. Grabe si Mama Julie, guys. Grabe gadyan kakugihan kadto guys. So guys, di kay sa una pod, so di pa ko kugihan mananam, di silang tateg na nay kugihan pod mananam. Umuli ko gali siya, nagbalik kari magdapo kog daghang gulay. Di karon sila nay si tateg kay di makatanan sila ali kay ko man kasugod. Ano na? Wa pa yung taon kay sibuyas may hang nasulabian, di man naman bunga ng sibuyas. Sayang kuan, bato ma pa may pagtubo. Kani kay pipino guys. Lami siguro na kan diretso no nga. Ang ano dyan? Kaingan kog kuan ni. Pipino man day kani. Katubang na patula. Kuan lagi pipino ha, kamison. Lahi na. Lami ni pipino. Lami ni pipino ha kay. Ini pras katong pipino sa akong napalit nga pait-pait, di pait. Lami ani guys. Lami na. Dapoy bato nga. Grabe ka. Murag tagsa ka di pa nakatas ah. Ano nindad ng tanan? Buyag. Asa ba kaliwat sa nagtanam? Ato nang kanon karon. Oh, lami na. Ano nang bato Mukbang. dadaan? Na guys, pasakjan ka ta sa janan. Pasak jud. Ako drive. Paganda raman niya na sa kuan. Alahay balik yan. Hoy, jama-jama abayran gyapon ni bisan mag-igsuon. Bayran di. Kay agkahaga lagi nang Hoy Ginoo. Bayran naman jud ano? bubugwan. Latos. Palatos dali ba? Kani na lang ang igasa kinasing-kasing. Lungagan rin ang isda sa merkado. Upan. Lipay gaditos nanay. Kay kani hanggang Abayloan gali galig ang magduda kog magbaylo mo kuan patula. Kay grabe pag patula dato naglabos. Way buha sa bunga. Ano patula pag bunga? Mating ka jud. Naari tanan dani. Pero love you dai. Kay lugod. Hay ilugod, ilmo pa rin na ilugod. Mating ka jud. Grabe kang naong nga ang salam niyang naong. Ano ba ito? Nas merkado nga. Nas palingki nga. Nas grocery nga kon. Kanang patula lugod. Mau din na Mama Ali. Kaputi na. Maju Julie muli kayo TikTok na pati. Amusod dyan nagluto pas Mama Julig adobong batong te. Hindi, si Limbo. Si Limbohol day kag may lab ni Tiri nagpasulabig luto dadto kay. Ano na tahan na kon. Ataran na ugasan nato itos lu. Anak mo dyan yung may lab ni Tiri mo luto. Daslik siya. Good morning, be. Good morning sa ka. Morning. Good morning. Good morning yan ah. Tapos aliana di ah. Gimingaw kang nanay day. Dahil pagkahaan ijaan nga raka. Gwapa. Good morning sa mga. Good morning, everyone! Matnong. Okay, okay tayo mantuy. Ako Unja, agpahumotret. Baliganahan pa mamupalit sa pahumot ni Flora mi bulan na guys. Napay daghan na ito sa bahay. Nanay niya butaghan? Padong na. Excited ako siya sa regalo ni Jang nanay. At tangiran ninyo guys sa Jahang vlog. Kay agi Jahang regalong nanay Mother's Day. Dalit man kay kanila laging ilbis. Di man po na musutoy ditso. Kaning ilbisi guys, di man dyan na musutoy ditso. Mao nang nauwahi ka dyan. Regalong tiriber sa Mother's Day nanay. Wala, pisting tugtog. Mao dyan ang lipay kasi sa nanay dadto. Kaya niingan na ba sa isud nas kabanay kay ang ginan isud ka dyan nas kabanay kay mong lakaw na ba yung galing kulingon nas baksan. Mao nang isud dis nanay gisud ni nanay sa kaban pero wa siya kalibutan nga. Mag-suggest na rin sa ban. Gisud ni nanay sa kaban pero wa kalibutan sa nanay nga. Ang susunod ito. Ijare ka to. Nga na maputong yun din ni Purami. Nga na maputos nanay. Pero ba si Jake kalibutan mo yung maglukso-lukso dito sa nanay. Hala ka jud. Mingaw po kong nanay baliguan port kay mingaw po ko si Jahang sampit nga. Ay, mamahaw na mo! Aisha! Ale! Nga na, tire! Hindi. Di ba, nanay? Nagadubo pag si Ang nanay. kadyo ka man umatas nanay. Sa isus nanay mamata, alas 4 pa. Di, basta dyan siya mamatagad to. May... Ikaw sa doon po kumamata, tiduli. Alas 4 Sa mag-init si nanay. Kay, Bakod na to kay magatimpla naman ta. sa sumampod mamainit si tatay. Ma.
Ang naong yan na. Hapit mo sa lang dagat siguro. Kaya Grabe juga ang naong. Ano sa naman taon ning ang naong sa labian naman ng bagas. Saktor pa rin siya. Wala din nga si Lexi sunod ala. Kani gagawa naman ng naong. Kaon kami. Aw di ay. Nga naman. Food ma. Agta ni gapos kasal guys. Nagadod. Wa ko makatarag video. At mamutan os kang materi. Materi. Reverse og kang programa guys sa Lexi kay nagian lagi hig-udit ijahang pamuot. Dugay baja pang bubaklay dito sa Metro Center. Dadto ra na maadyo ijang buot datong na ini-pick upan siya kay mamay ijahang hili kay mamay ijang kita-kitang puraming mag-wake up. Dadto ra ijang na maadyo ijang buot datong gimukapan dito sa Metro Center. Pagkadaog na kay si Ben Klurman, wa na ni Aria nagijahang buot. Abot na simbahan na to sa Kiupsi. Katawa pa dyan, nakita silang purami. Anja kay pagka paso na, gusto ba pa dyan mo paso pagkapila itong uban pong puraming nga. Di man pwede. Sponsor man dyan mo paso man dyan, di man pwede kay flower girl man siya, wahi pa mag flower girl. Gusto man siya silang das purami pun mo tapad pag paso. Mo nang wa na nawad agbet. Sagdi na naman kay kanila laging bata palagi si Jama pikin namang huran nga ning flower girl si Japa may upat ka tuig. Upat lagi mo lagi. Si Japa may upat ka tuig. Nganing flower girl. Sinina po. Ato na naman to naka-costume po karang lami. Diyan naka-make-upod, pictorial pod bino. Na, pero buhok. Murag dating putjukan, umi purami pa. Kurang putjukan. Tapos dali ko ng alian. Bino. Anja be ani kuno kang Mama Julie bi. Dali ko kay Bilin. Dili kuno kay Bilin bi magtindira kuno mo bi. Mag suroy-suroy ko daris. Kanatarang Mama Julie balik unja kay mingagon gadto ko dari mga hampungan ng gibitay. Nabay mga surusog ko ang kaw. Haliman Malbere. Mga biro ka ng grabing daghanang Pasyon? Humad nagpasyon. Malbere ra kalami. Bunga. Bunga Malbere. Napay bunga. di pa nga ang gali. Di may langgam na unag abot na to. Di gay langgam na unag abot na mo. Mao nang si Jay nagpasulabis Malbere. Paano nagkatong karang ka violet ka adyo lami un. Na pa man pay violet pa. Daday guys. Nanaday ko'y eyeglass. Naupat na tada ni mata. Pa-check up jud ko gapon. Salamat jud Ginoo. Salamat tong Mama Julie mamaali kay banan pag ko. Datos ICM. Si Aisa na kuan ay diyang sakit siya ng mata kuan astigmatism. Isa. Di mo ko kahilwis guys, mamahali na naman gipa. Hilwas. Di mo kahilwat yung Parang sa astigmatism pa na astigma. bantugra kanina na sulabian guys. Mama pa ni sa sulabian datong mao na lagi ka to. Basta kay nanay eyeglass nga naman day. Tao day, wa mas Brian dato sa ICM day kay to mas Manila galing makakaplag to danis buong sunod adlaw day. Nana ko nang ininit la. Initay na na yung kuto-kuto. Kaya naman ang bata. Di na ako na din kuan. Karon mo ulig una si di day may makadengan-dengan daring tribals kay naman ijang may lamo una man na sila uli datos kuan. Una mi kadto ubay ditso. Ubay sila ditso guys kay mangita pa sila tambal daadto kay wa man nakakaplag og tambal na ris. Mercury tagbilaran kay wa lagi daari stock. Kadto sila sa ubay guys, pasusulabi sila sa ubay. Tagbilaran to ditso ubay. Tagbilaran to ditso ubay. Tagbilaran to ubay pa sila guys. Kay mangita lagi sila tambaw. Ano man Dako ang parang ni Curious ubay nani. galing na yung Mercury sagna. Galing na yung Mercury. Galing na sagna. Naman pa yung Mercury sagna. Dako mo. Nanda kay amigo na to. Wa kamutana na galing na magka-amigo po may. Oy, simba ko gayod. Nay mo. May love, away mo bili. Bebe kung pinalangga gibuti-buti ka magihangga. Bitaw. Be, nara dyan si Liksaan, nara dyan kukuling gani isang kuan. Banga. Gikag Dubai. Gikan bitaw nig Dubai ni Ate Bidalos. Nakakita miss kuan guys ba? Vlog na gapon. Tung datos ICM, nakakita man pud ming Ate Lilian nga grabe ka hampuong ka jud damahan nakita mi. Tiwas pa dito datos nag birthday po na may puhon kay mo adto ko to just bye.
Magdilam sana mi datos kuan guys. Altam. Naman sa tubig. Sudlan gali ng dam. Be. Hana na magi uarya ni ha. Kimo visit ko rin just kuang Mama Julie kanataran mo visit ko balik na sa di pa mi uli. Tangiran ni Jung guys. Hana man nagubit-bit mamali. Kutoy jud kuto-kuto. Sita ka na mga ali. Grabe mga hampuong ang mga himiso. Hello guys, dara ko natara ni Mama Julie. Nan ako diri jahang Malbiri. Dili makatinga guys kay na upat mo na nig ang eyeglasses guys. Kay nakapa-check up na ni gahapon. Darag bungas Malbiri Mama Julie dia. Hampuong kadyo. Ha. Gani pwede na ni. Kahanap po nang dyan, pakuan ko pasusulabi ko nang kita pa busy pas Mama Julie, kaya napag-prepare nga. Busy pas Mama Julie guys, kaya nag-prepare pa siya pa, kaya maulit po siya Galicia. Kaya na-reunion wrong 17. Mag-reunion. Dahil ako dari pa, susulabi sa kudyang nataran. Arang lami po kudyang garden dari guys, tanawan ninyo guys. Na, mo nagidihang mga gardenan guys. Batong naharbisan na katong ganiha. Napagyapoy dagko na. Diya ka ribag unot pud ni. Napoy sili na arang nay sa dagajig nga ni jud nga nagtagamo atos Alicia ba. Unang ipasusulabihan patugkuan dadto. Bugwad, tapoy okra. Palidya. Lang lamia. Lagi siya, Malbere. Tapos to hampuong. Diara da. Diara. Diara ti ipate ato kapikas. Pwede na ko ang John. Pwede na lang kay na ikag matag mo rito. Lamia. Arang lamia. O ay sao? Ikaw na, tigaw. Oh. Kana kay lamina. Kan Naman ko na Wala nang gikaon John. Ninguwan bitaw. Iwa kasi bagong gabi. Kusog. Ano? Presko na vitamin. Vitamin B. Asliman. Lamia oy. Lamia bisa kaslum. Agdari, waray bunga dari. Napay na, pwede naman yung isa. Aslim pa. Papa di as likod sa purok ng daghan natin. Di ada, dari. Dati. Ops, ganyan. Di ada, iti, di dagang hinog. Di ada gaghan pod guys, da. Hala, ang lami kung katura, di ada po dari 2 kapunuan, te. Dari 2 kapunuan dari. Dapat punuan po sa kalabo. Grabe si Mama Julie, rajas ka. Lami ka jo, hampuong di ka jo mga pananam daari. Kamulo pa na siya guys. Kari ka dia. Di ate, 2 ka. Anding isa. Di ada pa isa. Kuwari isa. Ipo na malong. Na, pwede naman na. Ha? Ang lami asin na magkikaon long. Pipino. Kaag pipino CJ guys. Kakantad kita isa. Kantad pipino. Ya, kantad pipino ta. Ginaikag mas kikaang along na. May puno pipino din. Kumas Malbiri, ja. Tila mismo Malbiri Mama Julie. Arang lami Diya pagaman dari kag dapat magpipino da kana ikag kang CG. Dai to kabuo kamang kaplag ni Mama Ale. Tena Mama Ale. Dara kay sa kasalian mo kuha ko. Kare hugasan sa na daan. Ay arang lami ani. Wala lagi pak imulong lami pag way pakpak dai no be. Dili ko kaantos long.
Ni Kakabe, pepino. Lami lagi ng pepino hot eh. Ipapakan na rin mo isa. Ganahan mo ko. Agad, ipapakan. Higa na rin. Kuhan na ba? Ako na may dintis. Kaya di ka magpadintis. Ako na may magdintis. Kuhan sila nga pepino ay tabangon. Malaga ko. Nabimik tuag na nga. Basta dakang pepino, dakang nga. Nga. Di ka magpadintis. Ako magdintis. Ni Happy birthday. Malaga ko. Layas ka to yung gipalit, mamali no? Nga. Hindi man din sa muguwang. Kaman sa katani nga mga ilog, mga hinog. Nakakaan nga po siya. Gusto nga hinog. Wako na tiwasig na sa dari. Tiri, wakakaon. Kagi maglakaw. Ano na butong mukha sa pino? Lagi isa ka buo. Anak lang. Kaagi jay. Duty na to eh. Duty call center. Duty ko na jay, call center. Tapos kuan, nagpasignalong na. May pay. Ay, giwaan, ML. Wala lagi. Practice to lang kay mag-tournament man rong bawo magpa-tournament man ang mga kagawad. Okay, sam ka na, ang may premyo. Ami Lukaan ka, be? Ay, may kajo. Kilaw la. Mga anita ni Jugan, grabe siya kung kaon karon ako nakaingag. Kaagda. Ano mamali? Labong pa ni. Kaysa ba na kinala na matilo ka? Ano majula? Ano? Dapat. Rice pandapan. Ang ilihok-lihok mo. Ang siyan. Magtanaw ra. Igora ning tilap. Dahil mo te? Asa ka pa ako? Lapay naghanda ha. Hindi mapakabuok. Dili. Si Tereg si isang may lab. So aning una nag-uli kay yung kalarga na sila guys kay ngita pa yung tambaw ni Tereg. Yung finance. Yung karilo kong ahat kay kaliptan mag-karilo. Buong po yung ay jag mawani-wani. Naturas ba na Ariani dya. Ma'am ka mawani na ka ma'am. Kaon. Naglaho na sa biyahe na po. Tulbaan na po sa biyahe kayo makasama na po. Wara kang alya nagliksi sira kaado nila. Ura nag sakay pum. Hindi na pa. Ganahan na ito magsisakay ma. Namaot kong alyanas kamulo paming biyahe padong na ris tagbilaran des katong ni biyahe mi kay ag konduktor sa bahan kay wa man nagmas. Niingon siya wa man lagi na siya magmas ma. Hindi gisita. Deng gisita. Dis ama mo gikan ni ba mo mamadole? Dis aman. At Taysa, nangita ming Brian Taysa. Ang ngit ng Brian nakaplag ba ni mo? Gahapon na din na sig pangitang Brian na bakos ICM si Brian. Kanang, wala lagi sa mulaan sa bahay at Taysa. Wa pud lagi kay Thomas. Perera, bas Manila. lagnaong sa Tirsalay Ano ba na siya pa naman? Taysa. Hmm? Bas lagnaong sa Tirsalay Taysa. Lahi day. Ang sa Taysa? Lahi kay gwapo man tos Brian. Laki man tos Brian si. Rosali kay Baji man to. Naman to himisong. Ning tuwang mo Taysa. Aja tuwa nga kay ma. Jabo ni tagi pangaunda ni. Ang sa Taysa? Jabo. Nasa guys, marami among vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay og asaman mo karon.
Daghang salamat ninyo guys. Magangipon pa sa sulabis di sa kuan. Pipino. Mora ni mang vlog guys. Salamat ninyong tanan guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.